Subay sa mong balita, ang sundang nga gigamit sa pagbuak sa baligyang butong ulubi mo'y gigamit ni Carlo Campo Redondo sa linuong nga pagpatay sa live-in partner ug sa duha ka mga anak. Samtang gitug-an sa mga kauban ni ini nga mamaligyay og butong nga naggumon sa sugal ug illegal nga drogas ang suspect. Kini uban pa sa report ni Alan Domingo. Daw dili magatuo ang mga kaubang buko vendor sa gibuhat sa 33 anyos nga si Carlo Campo Redondo siyahang live-in ug duha nila ka mga anak. Dinhi sa JM Basa Street sa Barangay Pasil, Cebu City nang ginabuhi si Carlo Campo Redondo. Kuyog-kuyog niya ang iyang pamilya sa wa pa mahitabo ang krimen. Giulagway nila nga hilumon si Carlo og maayo rag teras sa sinugdanan apan kalit lang na usab dihang misulod sa mga bisyo, ang online gambling o illegal nga drugas. Aron mabantayan, gikuyugan na siya sa ihang kapuyo og 2 anyos nga anak. Sa una mo, okay ram na siya. Kadugayan na siya, suyop na siya. Kabisyo. Sige na sa gaaway. Nganong yaw-yawan sa babae ang kanis Carlo? Sahay, magduha man sana sa scatter. Scatter. O niya bisyo po sa dugas. Dugay mo kihol ba? Samtang gitug-an sa tag-iya sa buko business, diin sila mag-angkatan og butong kinsa ig-agaw raw sab sa asawa sa biktima nga dugay nang nag-antos sa bisyo ang live-in partner niini. Kini ilabi na nga panahon mananghid ang suspek nga musuyop og drugas. Nagikuyugan na siya ang asawa kanang mukuyog iyang asawa kay murag bag-o pa mga wala pay tuig. Kay kuan lagi kanang ilang kuyugan ba kay mulikoy masahay. Okay, sa una dili mo kuyog si kini. Dili adto na siya sa naga. Ilabalay. Yeah. Akong pagumangkon may nakakita nga nagsubagay daw diha sa kenan. Nya. Kana akong sakyanan po kay sakyanan nang panagsukmagay ana akong pagumangkon nga gisupok lagi gihana ko nung tiyan nya. Sa babae sa asawa. Nya. Ako na siyang gisumbong sa iyang mama. Mismong ang igsuon sa gipatay nga live-in partner nakasaksi sa gihan-an niini ug tigbas ang iyang igsuon ug gisuwayan pa pagdapat ang bata sa gayon nga sila mag-away. Suko kasi sir, sobrang suko nga sir. Nya, ganahan ta kung mubawas ganay ya, dili nagkuan kay. Naam gud si na mga pulis god. Nakakita ko niya ka dira nga iyang ataan ug sundang ang ate nako nya. Naam matanawan ko niya. Mao din niya idayon. Usa ka gabi sa wa pa ang dugong panghitabo nasaksihan matud pa nila ang away sa duroha sa truck nga gikargahan sa mga butong diin sila temporaryo nag-istar. Sa ilang pag-uli sa Naga, gidala sa suspek ang sundang nga gamit sa pagbuak sa mga butong. Mao di ay kini ang gigamit sa paggulgol sa liog sa iyang pamilya. Dire sir, purugi pang tagugo sila tulok. Dari yun, ang kinagamyan, hapit na putol, dari lang nakupot. Panit na lang? Panit lang nakupot sa kinagamyan. Sa mga kadugo o kauban sa suspek, matud nila, dili igo ang kinabuhi sa suspek nga ibayad sa krimen nga iyang nahimo. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.